Sa dito ko sa Compostela, kaya na po magkukatuloy ditong Kurapaloko. Dahil babae, may doon ako, Padre, bakakon man lagay ng Ginoo. Nga naman, naamang ko'y kahoy giampuan, Padre, kaya naamang sa Biblia nga, kung doon na kamo'y pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Komoro, maluka ka o balhin sa dagat. Sumuli akong gibuhat, Padre. Nagdawa ko Bible. Tubagas kahoy. Akong giingnan. Ingon ang Ginoo. Kung doon na kami pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Komoro. Maluka ka o balhin sa dagat. So ikaw, lubi, balhin sa dagat. Kay kuya matumbahan ang among balay. Nga ano, Padre, wala man lagi mo balhin ang kuan, lubi. Mao. Literal, sabot. Kanang gingon sa Ginoo nga kung mo hinungdan ang imong walang mata makasala, mas may palugitan na kaysa malangit o maimperno ka nga kuan. Mas may pang lugiton kaysa maimperno ka, tibok lawas ang silutan nimo. O kung makasala ang pikas mong bukton, halaputla ka na. Mas may pang wakay bukton nga mosulod sa gingharian sa langit. Kaysa kompleto imong bukton, yang itambog ka sa imperno. Mao na. Literal nun na ito nagsabot. Igabot sa inyo inyong pulto, inyong bukton. Di na literal nun pagsabot, Kining babae din nangutana ngano kuno nga gigamit man niyang ebanghelyo hagod. Ngano kuno ang kahoy lagi o man lagi mo balhin sa dagat. Wow. Literal gud. Paghuwat kinahanglan pasensya, dili diha-diha dayon. Dili na mabalhin sa dagat, ipaputol. Na kanang tubi nagharag na magana, kuya mong matumbahan. Maghuwat di kas Ginoo. Nga Ginoong balhin ana ipaputol. So kanang kahoy nga kuya matumbahan tong bahay malubi magdili pwede man putlon. Di na kakinahanglan bananghin ana lubes koan. Kaya ko na penaltihan ko akong gipaputol among kuan god lubi 60 ka po ng lubi paputol ako tanan mao. Pinultihan ko tag 25 pesos na ba kada punuan. Sa kaluoy ng taga-gobyerno. Mananghi dita anak, lukad tag permit, ako lang dito paputol. Karong panahon na, dita ka, dahil paputol yung kahoy madakop ta. So, labi pa, imong pabalhin ng kahoy sa dagat, di na mo dali. Nangit pas gobyerno anak. Ito. So di ni mo literalon ayaw literal pag sabot na. Mabuang ta. So osbon ko labi pa nang ipalugit ang pikas mata kung kini mo'y nakaangin nato pagpakasala kay mas may pang makasulod ta sa gingar sa langit nga usari mata kaysa kumpletong mata niya itambog ka sa imperno. Mauna nya literal ni mo malugoy to ng mata pagchode daghang nas Bible nga mga pasumbingay pero dili na literal ni magsabot kana kung gingos Ginoo nga dato ka man hala daghang ka kabutangan paulis inyo ibaligya ang tanan nimong kabutangan ihatag tanan sa mga kabos imo nang literalon ihatag yung tanan. Maram lagi buhat ni Senyor San Roque. Napolo Senyor San Roque. Kanang pagtabang god, igo naman sana. Di kinahanglan imong ihatag tanan. San man itong sanoy mabilis sa ato? Ugato ginang literalon. Na sa ebanghelyo mo man yung Ginoo ipabaligya tanan, ipahatag tanan sa makabos. Literalon nagdatok sabot. So, di man ko makaingon nga sa Senyor San Roque sayop. Yung gihatag tanan. Iya sa itong
commitment sa Ginoo nga gusto siya nga iyang hatag tanan para makapokus siya sa kagalingon sa Ginoo. Pero niya kay mukaon buhi pa man ta, nginanan tag kwarta, imo ding hatag tanan. Sa may mukaunon, isa may pabaylo na to. Kanila mo tay kwarta. Way makaila na to. Mga puldoy na ta, mula sa luki, wala nakaila niya. Ano puldoy naman. Sobratas kaluoy, kita'y makaluluoy. Okay na na mutabang ta, pero isa tanan mong ihatag, eh. Isa, murag, way malipay, anak, mong ihatag tanan. Sa may makaunon. Buhi patan, nginantag kwarta, pero ta makakaon. Pero isa tanan, imong kwarta ihatag. Pero kanag yung mga sugarol, nga ilang sweldo, hatag tanan, adto sugalan, pildi tanan, muna'y pait, muna'y makabisit, sweldo, para ang tatos pagkaon sa pamilya, gisugal, nangayawat, pildi tanan, kanira bang kwarta nga kuan? Kanang gamitunon gis pamilya, imo isugal, pildi gina. Ang gaba di magsaba. Kita matagpas Ginoo mga sulugoon lang ta. No, we are just servants. Gitugyanan ta, gipiyanan ta sa Ginoo sa mga butang ng kalibutan. Hasa ko ng kwarta, di mo na ato sa istrikto pagkasulti. Di mo na ato ang kwarta, yan mas Ginoo. So ang pingan ayo gasto. No? Kay naay gaba sa mga tao nga gastador. Mga taong sugarol o sikoseks kwarta. Kita, di makinahanglan nga, magpari gud ta, aron makaalagad tas Ginoo, magmadri gud ta. Bisag unsa pa ito trabaho ni kalibutan na, we're just servants. We are serving the Lord sa lain-lain na pamaagi. Tinaro nga pagtrabaho. Kay for the glory of God, ato tanan. So ang Ebanghelyo karon nagpahinumdum nato nga we have no right to claim merits for the works we do. Wa tay katungod nga mangaitas ginog premyo tungod sa atong gibuhat. We are no more than servants. We have only done our duty. So being a Christian, natay katungdanan. No, katungdanan. Being a Christian, being a baptized person, magtuman ta sa itong katungdanan, aron malipay ang Ginoo. Everything nga itong gibuhat, nga for the glory of God, kay everything is a blessing from God. All are gifts from above. To demand that we be compensated, kay nagtrabaho ta, mo demanda ta nga kita suhulan, okay lang na natay sweldo. Okay, pero na iban mo dimandag yung dagkong suhol. Mayroong kumpanya nga, manira mo dimandag yung maghusong suhol. Nindimanda man yun, di na nila yung kumpanya. Karon, wala na. Wala yung trabaho. Okay lang ang gamay suhol, basta na yung trabaho. Kaysa mo diman ka dagkong suhol, manira ng kumpanya. Di wala yung trabaho. Labi pa ko, nangalagad ta simbahan, we have no right to demand nga kita masweldohan, kita mapremyuhan by God for our own supposed good deeds. Kana sayop ba na? Panahon pang Cardinal Vidal, dahil minister nga, dugay na siyang nag-alagad pagkali-minister, bot sa itong parokyaha, 50 katuig kong nagli-minister, Your Eminence. Mangayo ko nimo og kuan. Retirement. Retirement. Nagdemand siya retirement ba? Kaya 50 katuig siyang nag-minister. Ngayon siya sa kardinal nga, kanang pagpangalagad, simbahan, dabi na, voluntary man na, di kinahanglan tang magpasweldo. Voluntary man na. O kumpanya pa ni, factory ng simbahan, okay. Magdimantag husong sweldo gani. So, minister siya.
Ngay sa kuan kang kardinal. Kaya 50 katuig sa lay minister. No? Wadyo ko na siya kadawat og sweldo. Karon ngay sa kuan retirement. No? Explikaran kardinal. No? Nga kita, mga alagad damang Ginoo. Di ta makaliman nga sweldohan ta. No? More on, kuan na lang gani ang atong pagtrabaho na ta simbahan. Kung magtrabaho ta sa gobyerno, sa private companies, siyempre, magpasweldo ta. Pero magtrabaho ta simbahan, no, dili ta ngayang modimandag sweldo. May nagtagaan tas pare, may nagdili. No. Kaluoy sa Ginoo, katura man, liminister nagdiman og kuan, katura. Kay hapit tanan nakasabot nga kining pagpangalagad sa simbahan, dili ta ngayon modimanda og sweldo. Kami mapare, may sweldo, pero ang sibot na mo, lawom kaayo. No, bita. Kanang inyong kanang kolektang gihatag para na sa to ang mga project sa simbahan. Pasbon ko, bisag unsay atong profesyon ng kalibutan na ugma exam sa board exam sa mga teachers, kung makapasar sila, kaluoy Ginoo, makaingon ta nga alagad sila sa Ginoo. Being a teacher, being an engineer, being a manager, bisag unsay atong trabaho nga basta tarong nga trabaho, mga alagad tas Ginoo. Lain-lain tag trabaho, kabubuton nas Ginoo. Lain-lain tag panginabuhi. Ako pare, kamurong nanimba na engineer ninyo, na maestra, na maestro. Na nagtrabaho sa ospital, na nagkuha, na tindera sa karbon, na tindero, na lain-lain tag trabaho. Di man mahimo nga magpari tatanan, kaya kisa may malimba. Ha? Magpari tatanan, kisa may malimba. Di mahimusan nga magliminister tatanan, kaya kisa may pakalawato na to. Mao. Di man mahimo nga kitang tanan mag-uma. Di basta mahimo nga kitang tanan mahimong panday. Lain-lain tagtrabaho para ta mabuhi. Naay mag-uma para ta makapalit pugas, natay kanon. Naay mangisda para ta makapalit isda, natay isuwa. Naay tindero sa mga tindahan, naay naninda, lain-lain tagtrabaho, lain-lain ta panginabuhi. Gituyo nis Ginoo para mabuhi tang tanan. Kay osbon ko, ug wala na rin mag-uuma, magpari lang tatanan, ang sabi ito kaunon, magdupad-dupad na sa altar, misa ta, nya, watay pagkaon, kay wa may namugas. So, importanteng mag-uuma, importanteng mangingisda, para ta mabuhi. Tanan na itong trabaho dinhi, pulos, importante, alang sa atong kabuhian. We are just servants. Ato hinumduman, kitang tanan mga alagad sa Ginoo. No? Usaray Ginoo. We are working for the glory of God. Dito makaingon nga, Padre, gusto kong alagad sa Ginoo, gusto kong magpare. Di lang kaya pagkapare, pangalagad sa Ginoo. Bisan mo siya itong trabaho, basta tarong ang trabaho, pangalagad sa Ginoo. Pag tinarong sa imong trabaho, ayaw pangurakot. You're serving the Lord with joy. Atong lipayon ng Ginoo, pinagi sa atong trabaho, magtinarong ta. No? Nabitay kanta na mas charismatic pa. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living waters and I thirst no more. He gives me living waters and I thirst no more. Charismatic man ko sa una. Karon automatic na. Mita. Na ay muto nagkanayon, serve the Lord with joy. Alagari ang Ginoo uban sa kalipay. Ang tao
nga matinud-anon nga mga lagad sa Ginoo, magtinarong siya ang trabaho, bisag unsa ang trabaho basta tarong nga trabaho, honest siya, kalipay na sa Ginoo. Si St. Teresa of the Child Jesus, kansang pista atong gisaulog karon October 1, nahimo siyang kantugang santa. Tungod siyang trabaho sa kumbento nga yano ra, gi-assign sa kusina, tighugas sa kutsara, tighugas sa plato, tigdigamo sa kusina, tigpanilhig, tigtrapos lamisa, tiglimpyo sa kusina. Pero matag higayon nga siya maghugas kutsara o tinidor, moingon siya, Lord, tarungon ko nighugas alang nimo. Kagamay ang trabaho, paghugas og tinidor og kutsara, wala na ibili sa Ginoo. Ang nakapabili no niya na mo ang iyang paghalad, Lord, akong tarungon naghugas ang mga tinidor og kutsara para nimo. Lord, tarungon ko nig lungag, di na ko hilawon para nimo. Lord, tarungon ko nig silhig ang kumbento para nimo. Tanan yang ihalad sa Ginoo. Unsa na gunang trabaho agud? Ginagmay trabaho, dili na importante sa Ginoo. Ang nakapaimportante, nakapabilin sa Ginoo mao ang iyang paghalad. Ang iyang paghalad, iyang intensyon, bisan unsa kagamay sa trabaho ni St. Teresa of the Child Jesus. Madri man to mungha sa Carmelite. Bisag unsa iyang trabaho, iyang ihalad sa Ginoo. Lord, this is for the glory of your name. Kung ikaw tindiro, negosyante, Lord, di ko manikas, honest ko. Di na ko bangilan ang timbangan for you. Alang imo, Lord, alang sa kamayan si mungalan, di na ko tikasan ang mga mamalit. Kay kabaw mo, kamong nagduka-duka diha, labi na. Kanang mga negosyante, walay labot sa tarong nga negosyante, kasagaran, butbuton. Kasagaran, tikasan. Way labot sa matarong. Muna ang tinuod. Kanang mga ahintig menteryo, mga ahintig house and lot, mga ahintig yota, daghang ka nagbutbot, magbantay ka na. Kasagaran sa mga negosyante, ingon ana, butbuton. Ang taong tarong dapat panalanginan sa Ginoo. Mao na. Magtinarong lagud ta sa atong trabaho. Kaluyan ta sa Ginoo. Siyempre, ikaw negosyante, mo ganansya magig ka. Ay pala ba ni? Gitugot ba ng ganansya? Pero ay pala ba ni? Nga ang 5 mag-size? Magkimpang-kimpang nga naglakaw. Ay pala ba ni? Ang 5 mag-size. Makasabot ang Ginoo na. Nabay sa Ebanghelyo, ginegosyo ang kwarta para mo ganansya. Okay ka na sa Ginoo, pero ganansya nga. Ay pala ba ni? Ang kanang 5 mag-size, sobra ra na. Yapas kalibutan ka, buhi ka pa, ang imong palinding 5 mag-size, gisunog na nas Ginoo ang imong kalag. Usbon ko, magpautang ta, maninda ta, siyempre nanay ganansya. Ay pala ba ni? Ang uban tagaliog man ang ganansya. Nagsubra mong butbot. Di kay ko bilib ng mga ahente mga ahente, gawas lang mga tarong, mga butbuton. Ano magsaba ato live room isa ha. Mga butbuton. Uban na dato, negosyante na dato sa panikas tungod sa butbot. Alam nindog ta.